Mark chapter 10 verse 43. The same lang man siya nga content. If you want to become great in the kingdom of God, okay? Opposite yun sa itong gi-expect. If you want to become great in the kingdom of God, kinanglan kabaluta mo serve. So, there is 58, makita nato dere nga adunay way of service. Katong mga gidaog-daog, tabangan. Katong mga walay panimalay, walay sanina, saninaan, patulugon. Ang mga inahanglan, i-extend nato atong kamot. Which, in most of the time, karong panahon na, murag, tama-tama lang yun, nga mga lagad ta. No? I mean, to be honest lang, no? Wala ko gi-isulti diri kinsan eh, pero kita mangyutanan ani. Usahin ning atong pagpangalagad sa Ginoo, mura lagi ta ang nagkanang, nagkuha ganit fire insurance. Nangalagad ta, panglangit lang. Okay? Atong pagpangalagad, fire insurance lang, panglangit. Nga magkinaunsa, mamatay anytime ato kag langit. Pero naay true service. Naay true service. So, kabalo ko kitang tanan, nagtinguha nga mahimong kaning ma-promote, ma-increase in every aspects, no? Matud pa sa word ni Paul sa 3 John chapter 1 verse 2, no? I pray nga ang inyong increase dili lang sa inyong kalag, sa tanang area na increase. Okay? Upward call man ang calling sa Ginoo sa tuwa. So, gusto ta nga one day, ang atong dream, no, mo increase, tanang area mo increase. Gusto ta mo musaka. Remember, ang promotion sa Ginoo, dili elevator. No? Ang promotion sa Ginoo, hagdanan, no? Step by step. Now, sa atong gibasa, kung imong sabton ang Isaiah 58, nga, in the kingdom of God, if you want to become great, God will bring people, no? God will bring people across your path na sa imong dalan ba, sa imong destiny. Na ay mga tao nga ibutang ang Ginoo. Way balay, way sanina, walay, way ginikanan, no? In fact, ang true religion na adiha. Matud pa ni Timothy, ani Santiago sa James. Ingon siya, ang tinuod nga relihiyon na ang pagtabang sa mga gidaog-daog, na sa pagbisita sa mga prisuhan, no? Sa Book of Matthew, ingon ang mga tao, kano sa man kanamo gibaliwala, kano sa man kanamo gi-reject. Ingon ang Ginoo, katong giuhaw ko, wala ko nyo gipainom. And sad to hear, apil ko ha, sad to hear, maunang pinaka neglected part sa Christian life. Okay? Balik ko na ko. When we take time to serve, service ni siya, maulang ni ang only way sa Ginoo to promote you and me. Ha? Kung gusto ka i-increase, i-promote sa Ginoo, magbutang ang Ginoo tao sa imong dalan. Magbutang sa mga tao, matingala ka, nganong sa kadaghang parinti, ikaw ang duulan. Nganong sa kadaghang higala, ikaw ang tawagan. Nganong sa kadako sa problema, ikaw ang dali matawagan. It's because sa imong life, nakita nila ang glory sa Ginoo. O gibutang sila diha sa Ginoo, it's for your promotion. Okay? So, once we take time to serve others, God will release a new favor. Mag-release ang Ginoo og favor sa tuang life. Okay? Another level of favor. Because serving others, take note, serving others allows God
to take you higher. Once mo serve ta sa uban, klaro kay atong kibaya basa sa Isaiah 58. Kung basahon nyo ni sa Bisaya, murag pila lang ka porsyento nag-apply ani. Once mo serve ta sa uban, it allows God to take you higher. Okay? Pwede man ta mo saka in a natural way. Pwede ta ma-promote in a natural way. Okay? Kanang magkugi ka, dayon mayo ang imong performance sa imong trabaho, namay mga inana, ma-promote ta sa natural way. Pero, lahi pod ang God's way of promotion. Kana ganing, na-increase ka, ako ani, personal testimony ko lang niya, kinakoy attender sa church, dating NPA, nga nag-surrender, unya, walay asawa, niabot siya sa church, ang edad, 40 kapin, unya, masakiton pag yun. Unya, burden kay sa kuha, o burden sa tao sa church, kining tawhana, kay, kanang, I mean, kumbaga, sa kuan pa na, pabugat ba? I mean, musulti lang kita sa tinood, no? Boy, makao, no? Tanan niya, simbahan man ka, alang, imong i-reject. Okay? Alang, imong i-reject. So, wala siya nagstay sa church for 1 month. Nagstay siya sa church for almost 4 years. Ang pangit pagit sa story kay ni GTB pagyud. Pero sultian ta mo, ang church apil akong asawa nasuko na sa ako. Kabalo mo nga no? Na-apply na ko ning Isaiah 58. Dili kaya sa ko ang marabag basin Hebrews chapter 13. Na yung mga taong matusin mong balay nga anghel nagpakatao. Nasa kong nauna, what if anghel ni? Pero kung anghel siguro, grabe siguro tamutagad, no? Ang saka, no? Kung anghel siguro, grabe siguro tamutagad. Ang problema kay anghel nga gitibi. Perting na ko ang problemahan, no? Pero, giyato sa yung balay, tagaagbugas, tagaagtrabaho, gikapitalan, magtahig sapatos. I mean, grabe nga service. Na-admit sa ospital, ako'y nag-asikaso, ako'y nagbantay, ako'y nagpagawas. Pero gibutang man siya sa Ginoo. Usa man tag wisdom, pero naagyod sa kong conviction. Masaon man ako ni. Nga ilang balay sa bukid, giadto nako sa bukid, gibakta sa bukid, gato siyang igsoon. Hangtod namatay siya, ako pa'y nagpalubong. Grabe nga service. Murag, ang mga tao sa simbahan, nagkahitrid na sa kuha. Pero, according sa itong gibasa, ang healing na ariha, ang answered prayer na ariha, ang presensya sa Ginoo na ariha, and you will shine in darkness. Sugod ato, nakita nako ang new favor of release. New level of increase gihatag sa Ginoo. Na yung mga opportunity nga niabot sa kuha. In fact, katong nakapalit niya itong second hand nga Nissan, nakaingugi ko tungod niya kay Brother Jaime. Ambot lang sa inyo ha, pero I consider it as an increase. Gamay lang siguro to, pero adunay new favor of release. Serving others. Now, maghatag-tag example sa Bible ha, kung unsa ang service magdalag promotion sa Ginoo. Si David, kung basahin mo ang 1 Samuel chapter 16, gi-anoint ni Samuel ang respected nga servant sa pinaka-respected nga tao sa Israel ni adto sa balay ni Jesse. Nahurot ayang 7 ka igsuon kay ingon ang Ginoo, adto dito kay naakoy pilion nga hari, puli kay Saul. Because sa 1 Samuel chapter 16, the Spirit of the Lord nag-depart na kay Saul. And this time, nangita ang Ginoo bag-ong king. So, ang instruction sa Ginoo ato sa balay ni Jesse. So, si Jesse, mga higala, ingon siya, ang akong anak, hurot na, si Eliab, si Abinadab, si Shama, mga warrior, nga gusto na i-anoint ni Samuel, ingon ang Ginoo, dili na mao. So, napabadiha. Si David magbalantay sa karniro. So, in the presence sa iyang family, sa iyang ginikaanan, o sa iyang mga igsoon,
gi-anoint sa respetado nga tao sa Israel, si David. In other words, this time, di na ko magbalantay karniro. Witness na mo. Iyong nga igsoon, nakakita na, naka-witness na mo. Ako na'y king sa Israel. Pero ang sa'yo nahitabo, after the anointing, ang shepherd's boy, supposedly, wadto na siya sa trono. Okay, prepare mga sundalo ka, ako na'y magbotron. Pero David, nahimo gihapon siyang servant. Nagbantay siya dito sa karniro. Hingbalik siya sa field. So, sa pagdagan sa istorya, unsa kay nasa huna na si mga igsoon. Dapat di na siya suguon. But during sa war, gisugo siya sa iyang papa, si Jesse. Anak, adtua imo mga igsoon nga nasa gira, ihatod ang mga pagkaon. So siyempre, no, butang na to, unsa kay nang pagkaon sa Muslim gani, kanang nasa down saging. Pastel, no? Ihatod ning pastel sa imo mga igsoon. Pwede mo balibar si David? Misa, dili na po. Hari na ko pa. Di na ko pwede suguon. Di na ko pwede suguon sa akong mga igsoon. Kabalo baya ka? Witness baya mo? Hari na baya ko? But still, si David, bisan napili na siya nga king sa Israel, nagbit-bit og basket, naghatod og pastel sa mga igsoon. Makita ninyo, no? Nga, before ka dadon sa Ginoo sa promotion, mabalik kita sa pinakaubos. Pag-abot niya dito sa iyong mga igsoon, nakita niya si Goliath nga nang hagit. So, what if wala nag-serve si David atong panahuna? What if wa niya gihatod ang pagkaon atong orasa? What if? Mayon sa di na ko mohatod kay human na akong time. Human na ko na himong sulugoon. Hari na ko. Pero makita niyo si David, nag-serve gihapon. Makita nimo sa dili, makita sa imong mga mata na nga God's way of promotion, you have to go back to the basics of life. Nga mo-serve yun ta sa uban. Kaysa imong service, dito sa pag-serve ni David, nakita niya dito ang iyang destiny. Niabot si Goliath, mauna ang iyang destiny. So, kabaluan ta sa story. Gikan sa paghatod sa pastel, naatubang niya iyang destiny, nahimo siyang king. You see? No? Every promotion, magsugod sa service. Si Joseph, in spite sa betrayal, faithful gihapon. Si Joseph, bisan sa prisuhan, nahimo siyang, nakita siya sa supervisor, sa prisuhan, masaligan, gisaligan pud siya sa prisuhan. It means, sa iyahang service, a total of 17 years, gikan sa balay ni Potiphar, serve. Nasaligan siya, gipromote. Sa prisuhan, serve. Nasaligan siya, gipromote. Gihulog sa iyahang igsoon dito sa usa ka lalom nga bangag na yun, gihimong katabang, in spite sa betrayal, serve. Bisan pag i-take advantage ang imong life, bisan pag i-dog-dog, gimistreat ka, serve. Ang result sa service, promotion. Si Elisha o si Elijah, gingna na siya ni Elijah, ayog uban sa ako. Kinakoy lakaw dito, ingon siya, mas kinaunsa, di gikumubiya ni mo. Tulo ka beses siya gireject. Ayog uban ako, pero si Elisha, serve. Nag-serve gihapon siya, wa siya kahibalo. Nga sa pamaagi sa Ginoo, bisag gireject na sa ni Elijah, pero ang God's way of promotion, mas dubli pa ang gihatag sa Ginoo kay Elisha, more than Elijah. In what way? Serve. Service. Now, karon pandemic ron. Pandemic ron. Karon ang pinaka-the best opportunity kay daghang way gikaon. Kung wa ka kahatag atong walay pandemic, di ka pwede mingon nga pareho man ta naglisod. No. Kaya ang issue diri, dili money. Ang issue diri is, sa imong milyon, gamito na lang na ko milyon, kaya naman yun ay milyon diri, gahilom lang. No? Nay milyon diri, gahilom lang. Di na ko gamiton ang 5,000, 2,000, gamito na lang na ko ang 500. Sa imong milyon, nakatipak ba kag 500 para sa gigutom? I mean,
Practical ta. Ha? Tinud-anay ni. Nakapadala ba ka sa Palawan? Kumusta mo diha? Naku, ipadala. Milyon akong gisgutan, ha? So kung wala, drita sana ay savings nga 10,000. Ah, sige, sawa na lang savings. Sana ay trabaho lang. Klaro atong gibasa. Isaiah 58. Basahin ninyo balik, ha? Basahin ninyo balik. Sige, sana ay swildo na lang. Ah, butan na ito, 15,000. Nakatipak ba ka og bisag 200 na lang sa mga naadiri nga upang ano ni mo? Kana lang, gamay ra kay na. Kung wala man, karon pandemic, they need it. Kung need nila way pandemic, mas need nila karon. Excuse, kung wala man, basig maoning reason, wala hiling. Basin maoning reason, nganong na-answer imong prayer. And basing maoning reason, nganong hangtod karon naaragya pong kadiya. Klaro ba atong gibasa? Nakabisita ba ka sa masakiton? Kinsay last time din nakabisita hospital be? Kaila lang nimo? Nibisita na, wa pagyud ning tunol. Walang ni tunol, wa pagyud ni ampo. Sultian ta mo, ang pagpangalagad Kristohanon, dili fire insurance. Ano? Ambot lang ha. Ako dili na ko gusto i-promote akong kaugalingon. Pero karong pandemic, daghang kong natunulan. Gusto na ako mahimong example sa inyo ha. Dili big amount. Ako lang mong i-challenge. Karong pandemic, daghang way masakyan. I'm happy to know nga si Brother Nelson Bermudez na ay nag-commit sa iya ha nga muhatod every Sunday night. Ang, dila na ko i-mention isingalan, ang iyang balay to adito, si Brother Nelson to adito, pero mag-take time nga ihatod siya dito. Walang siya ihatod, nag-commit pag yun. Every Sunday, kaya may masakyan gini Sunday. Lisod ba yung sakyan ng Sunday, di ba? Lisod. Sa gabi, lisod kayo yun. Sultihan tamo, mugawas may alos way tao. Lugi pong driver, kaway pasahiro. Pero na nag-commit, sa siging hatod siya, ningin siya, uy, salamat ha, in siya. No, Brother Nelson, sugod ka ron. Permanente na takang ihatod. That is service. Dili, kanang mo trabaho ka, gawas sa imuhang regular nga schedule. Grabe na nga service, sultian ta mo. Daghan pwede na itong mabuhat nga dili kwartahay. Daghan, service. Klaro atong gibasa, ang atong prayer, ingon pa ang Ginoo, here am I. Ginoo pa'y nag-ingon, here am I. Pero ingon siya, ang na-oppress, imo bang gitabangan? Ang gidaog-daog, imong bang gitabangan? Mugi na, ang akong basis karon, kung ang imong swildo gamay ra, bisag 500, karong pandemic, na ba kayo natunulan? Tagagawi trabaho ba? So, mangigala, kani as a church, appeal pastor accountable, ani? Ha? Kay, dili ni, pang-attender, this is general. Sa imong milyon, nakatipak ba ka diha? Nakatipak ba ka diha? Kabalo ka, kinsa na sila. Balikon ako, ang Ginoo magbutang og mga taong nanginahanglan sa imong kinabuhi. Gibutang sila diha sa imo because that is God's way nga maghatag ang Ginoo sa imong new level of favor. They are there for your promotion. Palakpakan na to itong buhi nga Dios. Hallelujah. So nanginaot ko, sugdan na nato ni karon.